ako man. Manumbag na tanan niya oh. Ikaw kayo nga, kaya to. Awa ginawa na. Adrang kita sa kanto. Manumbag. Oh, sige, tara. Manumbag na. Manuger sa iyo. Okay na. Manumbag na tuwan. Tara. Puso naman. Doon. Ako yung napaksiya ko to. Sige, wait. Pantay lamang ka. Una oh. Manumbag talaga ng tanan niya oh. Sige. A few moments later. Loy, alay diri Loy. Ang bugiro mo ka magpanaw tapos kahit yaw trabanin mo na mayong. Di ka ba diri pwede pagihan? Angay mo kagad diri may suraan. Ang bugiro pa magpanaw Loy. Sulod gali Loy. Jawa ang bugiro kong panaw Loy. Nawa ka sumbugin mama ko lo. Ikaw naman nagkulatan sa papa na ako. Iwasan mo ka mo. Nawa ka. Uli dito, kayo tingin mo yung. A few moments later. Chip! Da. Ano man, may nasumbag na natin dito. Na inilabay na iskaya o. Sakto nga kay amo yung patakaran natin. Kaya mo labay din na ya o. Ang pakon. Apakon. Sa mga apakat to. Chip. Lang ako dito ka na. Pag nato kanto maagihanan niya o. Pakon gid lang. Apakon gid largo. Bunsa ka mo. Kabay mo dito ng mga yaot ta. Ano kong pagansi. Dapat gid tigaan gid largo. Sabi ko ganan ako dun sa inyo. Ako ko man Mupanawa niya ako. Sige na, kamay pego din na kanto kayo. Salamat, Chief. Sige. Loy. Alay diri Loy. Ang bugiro mo kang panaw Loy. Diri ra ba diri pwede pagihan ng mga yaot. Ang bugiro mo kang ba? Tumugaw kay mama nawa.